Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Hallelujah. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa pagkahunong sa pandemic sa tibuok kalibutan, alang usab sa kasulbaran sa mga problema ang giatubang karon sa mga katawhan, labi na dinhi sa atong nasod ug sa atong parokya. Ato sang padayong iampo ang tanan nato mga benefactors ug donors na nagsigi og tabang nato dinhi alang sa kalampusan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Gipatindog ang usa ka tulda sa gawas nga gitawag ang balaang dapit. Gibutang didto sa lampara ang lamisa ug ang pan nga hinalad ngadto sa Dios. Luyo sa ikaduhang tabil didto ang tulda nga gitawag ang labing balaang dapit. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ani adinhi. Masalang dun ug masingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao, sa ato pa, dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda, ug pagsulod sa makausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas ug naghinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sanglit tinuod kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy naghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat, aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo.
Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Misaka ang Dios sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Dios, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Magahari ang Dios diha sa kanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga propeta alang sa Ginoo. Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa ila og nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag katawanan kay ning ato karon nga Ebanghelyo mga igsuon, kay kun unsa kadinaig si Jesus sa miagi nato mga Ebanghelyo, kun unsa siya ka sikat tungod sa atong na bati nga mga milagrong iyang gibuhat o mga pagtulunan, karon doon na nagyoy mga tao mitawag niya nga nabuang siya. Lisura na ano hunahon kamo dinhi magsige mog lektor, magsige mog alagad simbahan, nya daghang ay mudaig ninyo, nya naaday mga taong moingon nabuang na ng mga tawhana. Ako dinhi sige ko guwali, nya human ay moingon dito si Padre Siano nabuang. Munang naratol in taon ang mga kabanay ni Jesus, ningadto sila kay iyag kuhaon siya kay basig nabuang na siya. Unsa may hinungdan nga nakasulti man sila ani nga nabuang na siya. Daghan man ang interpretasyon sa mga theological experts or Bible experts nato nga kanikuno gi palakat lang ni sa mga kabanay ni Jesus ingon nabuang na sila kay gusto nila nga si Jesus ila nang papulion. Murabag ka na bang gusto nila ba nga kuhao nila si Jesus? Or
tinuod gid ni nga niingon ang mga tao nga nabuang siya tungod sa iyang mga pagtulunan nga gitudlo, labi na gyud sa iyang pag-angkon nga siya mao ang Mesiyas. Nya sa iyang kapobre, sa iyang pagkaway grado, sa iyang pagkawa gyoy ikapasigarbo sa iyang kaugalingon, nya moangkon siya nga ako mao ang Ginoo, moingon gid ang mga tao nabuang na ni siya. Di ba? Kamoron og moingon ko ako maoy Ginoo, unsa inyo itawag nako? Sunod mo nako kay ako maong Ginoo, unsa inyo itawag nako ron? Sige, tubag. Ingon dayon mo, nabuang ka diya pa din. Ana. Pero si Jesus, nagpuyo siya sa kamatuoran. Wa siya gisulting bakak. So pagsulti niya nga ako mao ang Ginoo, aris ang tinuod gyud to nga Ginoo. Siya gyud ang Ginoo. Nya unsa may naong sa Ginoo nga naa niya? Ang naong sa Ginoo nga naa niya murag buang, way ilis-ilis sa sinina kay usaray iyang gisulob, way pagkaon, wa gani siya balay, wa siya kanini ang gitawag og kwarta nga ikapasigarbo, wa gyud tanan. Di ba kanang buang maglakaw-lakaw? Wa gyud. Usahay gyud kanang buang, purol na lang gyud mahibilin nya, kuptan og jotay ang purol nya, muyayhas pikas, mga kita gud in town ang tuas ilawom. Buang. Di ta ganahas buang. Ngano man kay buang gud. Nya si Jesus mura siyang nagbinuang. Di siya matuhuan, labi na gyud kay ang iyang gipangsulti dili haom sa gipangtudlo sa mga Pariseo. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang katong tulda sa kasabutan, duha dito siya kabuok, nay dako nga tulda, nya didto sa sulod sa tulda, tuwa pa gid ditoy gamay nga tulda nga mao na gidtoy gibutangan sa arkas kasabutan katong duha ka papan katong sugo sa Ginoo. Nya gitawag dato siya ang labing balaan, the Holy of Holies. Ang tibok tulda balaan. Kadtog yung pinaka sentro mo balaan na jud kadtos tanan. Pareha dinis ato sa simbahan, tanawa ang sit up sa simbahan. Kamo dihang naglingkod, kabahin na mo sa simbahan. Pero di adire ang sanktuaryo, ni adinhi. Mao bitaw nga dire ang magtungtong dire ang pari ra. Sa unang panahon, butangan nig koral diha, kaning padong sa altar naa ni say koral. Dili mo makasud dire og dili mo installed minister. Anharas gawas gani karon hangtod karon sa mga religious convents ang ilagya pong misahanan naagya po'y koral. Labi nas mga madre nga mga mungha o nanay koral ang pari ray makasud didto. Kay ang pari kuno balaan man muna maso dito. Kamong mga di balaan kutob ra mo des gawas. So ingon ana nakaron matud pa sa atong unang pagbasa misulod si Kristo niining labing balaang lugar dili sa tawhanon nga paagi. Dili sa tawhanon nga paagi. Unsa may iyang gidala? Gadala siya sa iyang halad nga mao ang iyang dugo. Ang iyang dugo mo iyang gida og iyang gihalad didto sa labing balaang lugar. Hain man ning labing balaang lugar, ang cross, ang gibitayan ni Kristo didto sa cross, ang Golgota. Mao ni siya iya narong labing balaan. Lahi kay no, kay sa una ang labing balaan protektado man to na itulda, karon ang labing balaan mao na ang cross. Na karon unsa may nahitabo sa pagbuhat ni Jesus niini, nahitabo ni dinis kalibutan tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga angay puy-an aron ta mabalaan. Unsa man kinahanglan tang magpuyo sa kakabos, unya ikaduha magsangyaw sa maayong balita, makig-away sa sala. Magpuyo sa kakabos, unya magsangyaw sa maayong balita. Kung mao gani ni atong puy-an, patay gid ta. Kay nga naman, kabos ka, di sa ato pa way mo respeto nimo. Nagsangyaw pa jud ka
pulong sa Ginoo nga manginsulto ngadto sa mga taong gamhanan ug adunahan, patay gyud. Nya kining atong kamatayon, kining atong kasakit, labi na gyud muagas atong dugo. Unsa may resulta? Mabalaan ta. Mao ni ang mulimpyo sa tanan nato mga sala kining atong kasakit. Usas paborito kay nakong topic kung mag-counseling ko anang mga tao nga nagdepresyon tungod sa kabugat sa ilang gibati. Ako day na silang tudloan og pipila ka mga principles. Usas mga principles nga kung itudlo kana gyung moingon dayon ko, go through the pain without complaint. Gaksa, atubanga, dawata ang mga kasakit nga wa gyud reklamo. Mabalaan gyud kana, wag tang gyud imong depression. Testingin na ninyo. Kana bang kasakit nimo atubanga nya dawata nga wa gyud reklamo. Wag tang ginang imong kasakit. Maro kay ning Ginoo. Tanawa ha, nagpakamatay siya, nagpapatay siya, gipaagas niya iyang dugo aron makabot niya ang kaluwasan. Nahimo na hinuon siyang Holy of Holies, King of Kings and Lord of Lords. Nakabot niya ang kadaugan batok sa sala, pinaagi sa pagpakamatay sa mga makasasala. Mo ni katawanan kayes Ginoo. Mo nang di ta kadakop niya, hastang yawa maglisod. Kaya nga naman, ang style good sa yawa mga igsoon, sultihan talang mo, o wapa mo kahibaw, pero basig na hibaw na mo, ang style sa yawa, pasakitan kita para muundang tagsunod sa Ginoo. Mo gina yung style, pasakitan gyud ka. Pabugatan ginang imong kinabuhi, hatagan gyud kag daghang problema aron ka mo give up sa imong pagsunod sa Ginoo. Yaon sa may panig-ingna ni Kristo, moabot na ginang daghang problema, mauna ng panahon nga maglipay ka. Nga naman, dinhi dako niining dapita mabalaan. Mo na makapabalaan nato ang mga kasakit. Mo na niingon diri sa atong tubag sa Salmo, misaka ang Ginoo ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay. Singgit sa kalipay kini saka naman siya usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Singgit sa kalipay. Unsa iyang giagian diri sa kalibutan sa upas siya musaka, grabe nga kasakit. Nya ni saka siya uban sa mga singgit sa kalipay. Ug ato ni silang sumpayon ang iyang kinabuhi ug kining gisulti sa Salmo, ang hinungdan nganong dunay singgit sa kalipay tungod kay duna say agas sa mga luha, agas sa dugo ug pagminatay nga iyang giagian. Didto sa Getsemane, sa dihang nagampo si Jesus, taliabot ng iyang kamatayon, ang iyang gihilak, ang iyang luha, dugo, ang iyang singot, dugo. Grabe ang kasakit. Pero pagkahuman ato, misaka siya sa langit, uban sa singgit sa kalipay. O sa iyong rakay na nato reconcilon, aron mawa ang atong kabugat. Kining akong kasakit, mubunga ginig kalipay. Nindot kayo no? Kining akong pagantos, mubunga gini og kalipay, kahimayaan. Pagkanindota na, doon na pakahilabaw ana nga prinsipyo, nga isulbad na to aning atong pandemic, isulbad na to aning ato rong grabe kay mga problema din sa kalibutan. Murag para nako, wa na. This is the best formula. Nga kining akong kasakit, mauni ang mubunga og kalipay. Ang akong pagantos, mubunga nig kasantos. Ang akong kamatayon, mubunga nig kinabuhing dayon. Nya, okay na ninyo? Sige. Anto na lang ning padayon ng misa. Pagampo sa katawhan. Sa ato karong pagsinati sa kaayo o gugma sa amahan, mapaubsanon kitang mudangop ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan diha sa atong pag-ingon. Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga kaparian
nga mas mulig-on pa ang ilang pagsalig sa Ginoo, aron masangyaw ang maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nasod, nga lamdagan sila sa Espiritu Santo, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama, ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong mipanaw na sa laing kalibutan, nga makaplagan na nila ang kahayag nga way pagkapalong, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung Amahan, ayaw itugot nga kami mahisukamod, dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy namo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, piman sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining dino, ginamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug himaya siyang ngalan, alang sa pangapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kay sa matag sa ulog namo nining Eucharistia imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo.
ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian.
sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, hang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ang sab kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mumaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan,
nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong na dawat karon mao ang kaluoy sa Ginoo. Nya ato raning madawat kung magpuyo sadta sa kamatuoran, bahala nag masakitan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasam kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.